Mga igsoon, tungod kay naman ko'y out of town nga appointment karong adlaw sa kuan sa October 21 o 22 ako ning gi pre-record ang ako pamalandong sa Ebanghelyo nining adlaw October 21 aron bisan og dili ko makamisa diha sa online makapadangat gyapon ko ninyo sa mga pamalandong kabahin sa atong Ebanghelyo. So ato karong pamalandongan ang Ebanghelyo sa adlaw nga Biyernes, October 21. Karon ato kining pagabasahon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo muulan dili madugay, ug muulan gayod. Ug sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, muingon kamo muinit karon ug muinit gayod. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona. Ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan-i kini dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So kining maong Ebanghelyo mga igsoon nagpahinumdom ni nato unsa ka importante ang pagpakig-uli sa atong isig katawo. Daghan kay tarong mga scientific gitawag nato achievements na diin murag hapit mabasa na nato ang tanang pamaagi sa nature. Hapit na tun-an na ang tanan mo na maka-identify na ta kung naay bagyo nga magsingabot, na ay mga kaning mga tsunami o uban pa diha, hasta ang mga kaning movement sa planets, mga bituon, hasta kinagamyan nga mga bahin sa nature, kanang ato mga cells in the body, ato na nang giistudyuhan og maayo. That is very good. Maka-determine na ta kung kaning maong cells mamatay, unsay mahitabo sa atong lawas, munang sa COVID-19 nga kana ganing struggle, atong gi-boost ang atong immune system, pinaagi aning mga bakuna. Kana nindot ta siya, maka-determine na ta unsay mahitabo. Scientific capacity na siyang naigsoon. Pero matod pa ni Kristo, tawgon ta niyang tigpakaaron ingnon kung kutob ra ta diha. Unsa may atong ikinahanglan? Ang atong scientific nga knowledge, kaning atong pangtawhanon nga kahibalo, ato yung isumpay sa Dios nun nga kahibalo, gitawag nato wisdom, nga makabot pinaagi sa atong pagtuo, faith in God. Muna, niingon man ang Ginoo, kinsa tong dili mahigugma sa iyang isig katawo, kinsa tong dili mo pasaylo sa iyang isig katawo, dili sad pasayloon sa Ginoo, di kita muwagtang ni anang maong kamatuoran. Mananglitan, ikaw nga asawa, bright kay kastanan, dako kay kag posisyon sa katilingban, scientifically acclaimed kay kastanan, kay doctor in, mga inana. Nya ang imong bana nangabit. Unsa man na? Buwagan o dili? Din naman na makabot sa imong gitawag og scientific knowledge. Unsa may gamiton nimo? Pagtuo. Imong gamiton ang imong pagtuo. Nakaron, doktor man ka. Butando, doctor in education. Unsa nga mga doktor ninyo? Doctor in PhD. Mga may mga PhD.
Nya sa pagpangabit sa imong bana, magamit nimong imong doctorate degree sa PhD nimo, magamit. Basta isumpay na nimo sa pagtuo. Example, moingon ka, nag-ingon ang Ginoo nga pasayloon o kapituan kapito. Nya doktor man ka sa mathematics, pila man ang kapituan kapito, o di imo nang kompyuton. Usahay man ka 77 times. Nya imong bana kausap pa man nangabit, nya pasayloon magkapituan kapito, di imong kompyuton. Kapila man siya mangabit, una nimo dili pasayloon. Di ba? Di kinahanglan kag 77 times. Una pa ka mo give up niya. Kung ato yung istriktohon. Nakaron kay makasabot man sad ka kay by virtue of faith kana diing 7, kanang 7 gitawag man na siya sa theology sa atong pagtuo nga kana ganing perfect, endless, way katapusan nga kanay ganing pagbuhat. Basta i-measure og 7. Perfect ba? O di sa to pa ang pasabot di ay way hunong nga pagpasaylo. So ang imong doctorate degree diha sa education nagtudlo nimo nga kamao kang mo compute sa standard sa Ginoo. Kamao kang mo compute og eternity. Unsa may compute na sa eternity, why katapusan? Why sukod? Unya kung ang tao nga nagsigig pasaylo, tagaag why sukod nga kalipay dito sa langit, kanang gitawag nato everlasting happiness, isip doktor ka sa education, kamao jud kang mo compute nga mas importante, kamao kang mo timbang-timbang nga mas importante ang eternal happiness kaysa gitawag nato dinhi og temporal happiness. So maghilak tingali ka nga mudawat sa imong banang nangabit or sa imong asawa nga nangabit. Maghilak tingali ka pero imong ibutang sa imong unahuna based on your educational attainment. Kadiyot ra ni kay pila ra gud ning 50 ka tuig, pila ra gud ning 60 ka tuig nga akong dawaton ikumparar sa way katapusan na kinabuhi. Gamay ra kay nistanan, mas dako to didto. So if my crying can help me attain that eternity, then so be it. So muna ang giingon ni Kristo, tigpakaaruning nunta kung ang atong scientific knowledge, ang atong reason, kutob ra gyud dinhis kalibutan. Ang reason mo kunik sa atong pagtuo o mo kunik ngadto sa eternal life nga gitagana ni Kristo. Diha na ta mahimong tinuod nga maalamon. Diha na ta mahimong tinuod nga liwat sa Ginoo o anak sa Ginoo. So inaton ta, ato ni siyang buhaton karong adlaw o gitudlo nato sa uban. So, God bless you all.